Uy, kumusta? Welcome to the American from Davao channel. Thank you very much for tuning in, guys. Please watch this episode, okay? Thank you. Okay, so before anything else, guys, please don't forget to hit the like and subscribe buttons below. Your support to this channel would mean so much to me and my children, and I always pray that each subscriber of this channel will be blessed by God 100-fold just for subscribing. Amen. Thank you. So let's start. Kining akong story nagsugod ni just right after my college graduation when I went to Manila to work as a flight attendant. Back then, ang tawag sa mua mga laki, flight steward pa, dili pa flight attendant. And then just right after our cabin crew training, we were released by the company to be based outside Manila. And we had to start with the tiniest of aircraft. So nagsugod mi sa kinipi nakagamay nga eroplano. It was a turboprop engine, so meaning propellers pa lang ang nagguyod sa eroplano, dili jet engine. Unya, it was what you call an SD360, so meaning mas gamay pag i-check sa Fokker 50 bitaw. Unya, ang SD360 36 seaters lang yun na siya, and it was a one-man crew as far as the cabin crew was concerned. So ako lang yun to. Unya, gawas ako ang kuana, ang flight deck crew, ang kapitan ug ang first officer. Unya, kay tungod gamay ra siya nga eroplano, propeller lang siya, so meaning mubo ra pud ang iyang lupad. It was only for up to a maximum of 10,000 feet. Unya, kay tungod mubo ra pud ang iyang lupad, dili siya pressurized ang iyang cabin, so musulod ang kanang mga tunog, usahay musulod ang kanang mga clouds o mga gabon, labi na sa kanang kabuntagon bitaw, kanang kadlawon ang imuhang flight. So anyway, ang nahitabo was first flight to nako. Unya, at that time ang kining flights namo bubura mga tag 40 minutes lang, 20 minutes, 30 minutes. So pinaspasay gyud kay tabaya may mga duties and responsibilities pud ba, dili lang man customer service ang ginahimo namo ana. So atong panahon na kinahanglan magsige mig ihap sa kana bitong plane tickets nga kinahanglan magtali siya sa gi-report sa ramp agent and also the passenger manifest. Unya, kami pagid ang mag-punch sa mga tickets. Usa na mo isulod sa kanang ziplock bag. Unya, karon tungod kay 36 seaters lang niya, ako ra ang kanang ang kanang steward. That means ako ang musira sa pwertahan, ako pud ang moabri sa putahan. Unya, kanang napansin na ako nga ang pultahan inig abrihan nimo mahimo siyang hagdanan. Bisaya kaayo ba nga pagkapuntahan bitaw ana, kay kuan man kanang bitaron man to nimo na may PC unya, before manaog ang pasahero or before mo board, kinahanglan pangutan-on nimo ang kanang ramp agent nga, sir, naaba din na ang kanang pogo stick. Kay ang pogo stick man ang mo hawid sa tumoy sa eroplano, kay kung dili at mo ana man matumba man ang kanang eroplano. Bisaya kaayo ba. Anyway, so kanang syempre first flight ko to nako, no? So tarong gyud ko adto ana, kay gikan ko training good, so naka long sleeve ko, naka kurbata ko ana, so boarding na ana. So kipa-board na ako mga pasahero ana. Nya natingala ko kay ang kining mga pasahero ba nga nanak kay nagsanilas ra man ni sila. Nya kadaghanan sila ng dabit og mga buyot. Unya, gawa sa buyot
Daghan po sila nagda bitaw og kani mga manok bitaw nga buhi ba mga manok gipang gunitan lang nila sa kana ganing tiil bitaw gipanghigtan lang og kanang pisi bitaw Bisaya jud kaayo ana. Dagan kay sila mga pasahero na dag manok ni saka sa kanang unsa ni sa eroplano mura bitaw kanang unsa ba ni? Flight ba ni? Or padung ni sila merkado? Unsa ba? Haskang mangyudaghana sa ila nga nagdabit og manok. Mura bitag nakaingon ko nga naman siguro pista pa sa mong padulngan kay porti maging dala sa ako mga pasahero og mga manok. Anyway, excuse me. So, ang nahitabo, saka na sila, no, ana, so, kipalingkod na nako, ana, kipahimutan na nako, I did my head count, and then I closed the door. After that, I did my my in-flight announcement, my safety demo. Unya, kuan ka nang, muna, sugod na miglupad, ana. So, tungod kay, kuan man to, kanang medyo, kuan bitaw, kanang hapit na bitaw magbuntag, ana, dag-om anak niya kusog ang ulan ba sa gawas anak kay murag ka nang kusog pud ang ulan dili maayo ang weather dito sa among padulungan pud anak so sige uyog ang kanang eroplano grabe ang turbulence anak unya ako napansin kay kada uyog sa eroplano kada mag turbulence bitaw ang mga manok kay kuan ba mo kakak ba mo putak ha paputak mo anak ba unya agoy kay ang nahitabo karon isa ka pasahero ang iyahang manok bitaw kay syempre ang mga manok baya ara baya sa ilalom sa lingkuranan dili baya pwede nga ibutang nimo ang manok sa sulod sa storage bin kay di man ka ginhawa mamatay man ang mga manok so syempre diha ra nako gipabutang sa ilalom sa lingkuranan agoy ang na may isa ka pasahero nga ang iyahang manok bitaw nakabuhi sa higot bitaw ana sa tiil nilupad bitaw na sa cabin sa center sa cabin perting putak sa manok paputak ana kay grabe go kaayo ang turbulence ana unya kining ang isa pud ka pasahero magtiayon ang ilang gibit-bit nga mga manok kay kanang sunoy, rooster, ug isa ka himungaan. Ang rooster, ang kining, kuan kay gusto upahan ang kanang, gusto upahan ang kanang, ang iya katapad nga himungaan bitaw, ana. Nakabuhi pod ang katong, unsa ni, ang himungaan. Duha na ka manok ang naglupad-lupad sa cabin. Unya, ang kining mga pasahero kay, mulili ra baso ko as likod. Gitan-aw ko ba? Mura bitaw ka na ganing gikiw bitaw ko nga. sir. Tabangi mi sir naglupad ang mga manok. Yung grabe yung kayo ang kanang turbulence bitaw niya. Ako nga nang luspad na ko dito sa likod gikabuhi na bitaw ko kay primero paguto na ako nga pagsakay-sakay sa gamay nga eroplano kay wa ko maanad og sakay eroplano nga kanang gamay bitaw kay sa Davao dagko ang among mga eroplano dito nga ginasakyan so wag gyud ko maanad anang propeller bitaw ana nga maguwang ra sa bus bitaw ana so gikabuhi nagyud ko ana di ko akong burp bag di suka ko ana nya pagaw nag-speech pagyud ko ingko nga ang inyong pansin po manatili po lamang sa inyong mga upuan at ikabit po ang inyong mga sinturong pangkaligtasan maraming salamat po ana suka na sa ko ana sa ko dito paita gyud ato nga experience ay pagkahuman sa kanang unsa nay kanang medyo di na kay turbulent ang mga manok kay nagkuan pa man kana bitong unsa ni kanang nag restless ba dito nga sa unsa ni sa aisle. So, syempre ako ra gud ang kanang crew dito. So, wag gyud ko nahimo. Kita ba nga gyud ako padakop ang kanang
mga pasahero. Tabang kong dakop sa ng lupad nga mga manok. Sa akong kapungot sa akong frustration bito kay dugay kay nadakpan ang manok kay taas kay pako bito ang manok ana idlas kaayo ba. Sa akong frustration ako giingnan ang kana bitong isa ka pasahero nga nang ihawa itaw ni imong manok nang inikabot na to nang okay. Basta lagi eh. Di ko kalimot ato nga experience bitaw kay first flight to nako just right after kanang cabin crew training unya I was in a certain situation bitaw nga wala bitaw na appeal sa muhang training. I mean asa gug kita flight attendant o flight steward nga nitabang og dakop sa ng lupad nga manok sa sa aisle sa cabin. Grabe to eh. Basta may lagani kay nadakpan ang kanang kuan ang duha ka manok unya. Timing ra ba just before na among nadakpan ang katong ikaduha nga manok sa magtiayon bitaw. Ang katong bana siguro sa kanang kakurat sa kanervyos pod sa kanervyos sa kanang turbulence niya sa kakurat pod nga nakabuhi ang ilahang manok ana ang katong lalaki ang bana sa babae kay kanang murag natukan ba sa butterball bitaw ana nya nakuyawan ko kay ako ra bang usa di ko pwede nga mag Heimlich maneuver ko at the same time man ako pugog ka ng unsa ni ka ng manok pod ka ng lupa din ha so ang gihimo na ako may lang gani kay katong gipangutanan nako nga natukan kanong kanang atis nakatingog pa siya ba so ingko nga dili ni tinuod gid nga choking kuan lang ni nadunlan lang ni siguro sa kanang butterball so akong gitagaan og kanang tubig ana so salamat sa Ginoo nga nakalingkawas siya sa iyahang kanang choking ana so mao to pero wag ko kalimot adto ba niya kuan kanang sa kakurat pod sa mga manok kanang pag-abot na mo pag land bitaw na mo sa kanang unsa ni sa mga gipadulngan ana nya manaka man gina kanang mga cleaners bitaw gipangutana ko sa kanang cleaners bitaw ga sir daghang mang iti din sa sir nganong daghang mang iti din sa ilawom sa lingkuranan sir. Siyempre, mangitigit ang manok sa kakurat kay grabe ko kay turbulence good yagi higtan pag ilang mga tiil. Ay, ambot na lang. So, anyway, amo to akong kinabuhi sa una as a flight attendant kana nagsugod jud ko sa pinaka primero gyud nga ako bitong mga pasahero kanang murara bitong iaturan kusina magsanilas ra ana dag buyot dag mga himungaan dag mga sunoy ana pangihawon ana so I learned a lesson. Okay, so thank you very much for watching, thank you very much for laughing with me, and I'll see you next time, okay? Take good care of yourself, stay healthy, and pray always. Bye for now.